Alang sa mga pasaherong matag-adlaw nagasubang dakas sa gabang sa mga problema nga dugay makasakay og pampublikong jeep sa Davao City, good news kay nagsugod na og biyahe ang Love Bus nga libreng masakyan gikan Mintal hangtod UM Matina sa syudad. Ani report ni Argil Relator. Ang iconic nga pampublikong transportasyon ni adtong 1970s sa Pilipinas nga Love Bus nagkamba karon sa Davao City isip kabahin sa libreng sakay program sa gobyerno pinaagi sa Department of Transportation. Mismong sila Transportation Secretary Vince Dizon o Budget Secretary Amina Pangandaman ang ni-experience sa pagsakay sa Love Bus sa launching adlong Biyernes. 8 ka mga bus unit ang nagabiyahe, 4 ka round trips ang matag unit sa buntag ug gabii. Alang sa southbound, manukad ang Love Bus sa UM Matina, MacArthur Highway, Bypass Road, Davao Bukidnon Road hangtod sa Mintal Elementary School bus stop. Alang sa northbound, manukad ang Love Bus sa Mintal bus stop, Davao Bukidnon Road, Bypass Road, MacArthur Highway, Kimpo Boulevard, Sandawa Road hangtod sa UM Matina. Libreng mosakay sa Love Bus matag peak hours gikan alas 6 hangtod alas 9 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabii. Libreng mo sakay sab tibuok adlaw, matag weekends ug holidays. Tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na. Kaya nga nandito si Sec Mina para siguraduhin na mabibigyan ng tamang pondo. Kasi napaka-importante nito, sabi ng ating Pangulo. Nabigyan naman natin ng konting tulong ang ating mga commuters. For 2026, meron tayong 1.3 billion pesos na inilaan sa ating proposed budget. At alam ko, magdadagdag pa tayo ng mga rota sa iba-ibang parte ng bansa. Gilaumang ana sa 3,360 ka pasahero ang makasakay sa Love Bus matag adlaw. Kunaan ang magpadulong mi dito, dali lang mi makasakay, kung naay bus nga ihatag. Para nga makapagpun sa among pantrabaho. Sa mga pamilyado na mga anak, makabawas sa mga galastos sa kada adlaw. Ilabi na anak ko yung mga estudyante. Niadtong July 24, dihang unang naglusad og libreng sakay gamit ang 8 ka mga bus sa rutang Lasang Rojas. Gi-inspection sab nila Secretary Dizon ug Secretary Pangandaman ang gi-propose nga PUV stops alang sa Davao Public Transport Modernization Project diin bus na ang mga masahero inay kasamtangang PUJs. Habang hinihintay natin yung modern bus system ng Davao, na actually, titignan nga namin ni Sec Mina ngayon yung mga proposed bus stops. Tumutulong tayo sa ating mga commuters habang wala pa yung magandang system natin. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.